Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Mga kanaysyaga, lingaw-lingaw na, kaupod sa aton drama, nga aton ginatibuluhan. Ang babay, nga tanong. Tay, kanami sa mga bulak, ho? Nantawa bala? Kanami sa mga bulak, anak. Itsura nga nanay mo sa bata pa siya. Mo magani tay nga damo nagasiling nga anggid kami ko na ni nanay sa itsura. Sa ilong, sa mata. Abot sinag ako ng gitna. May kupalo, basta. Amo na. Naintindihan ko tay. Bulag ka man eh. Hindi ka makabalaka tay kasi tanan nga lalaki nga nakilala ko kag nakita ko, ikaw ang pinakagwapo. Makita mo kung may pagani ang karabaw, oh. Sige tay ha. Maghimusan na ako sa aton palanyagahon. Sige, maghimos ka na. Dolabutaw ka bala tay. Ining bata ko ini. Da bata gid. Kasi hindi ako kangop kung lalaki ka o kung babae. Ay, kanami sa mga kabulakan. Kanami gidyo. Ba? Hindi? Nasa kilid? Kantuan ko, abi. Oh. Grabing tapak-tapak sa tiil ko ba? Hindi ko kansindi kung ano yun ha. Oh. Ba? Ano yun ha? Baboy? Dali lang. Isa ka duwende? Sino ka? Grabe ka, pangibot ka ba? Ikaw nakibot. Nagkatulog ako dali, sa bungsod na ako. Ano rason mo nga nagpakita ka sa akon? Actually, Baka balo ko mag-English, ha? yan sa imo. Ano? Wala ko gali-kabalo ngayon mo ni gali-kabulakan. Matuod? Mapakig-abyan ka sa akon? Oo, kung luyag mo lang yan. Sige, Wala sang problema, pero nahadlok ako sa itsura mo. Oo, hindi. Nga madlo ka sa ako. Ano ko tamao? Kasi hindi mo lang ko. Ang gani. Pero, sige, mapakig-abyan ako sa imo. Basta, hindi mo ako paghalitan, ha? Oo, nga pangalit ako sa imo. Ginanong wow, ginumbag. Ihaboy ta ka na karon. Hindi, may na. Tay, Anak. kanamit siyang ginkaon nato, no? Kakaon ka na? Pasensya, tay. May bilin pa man to sa lamisa, May dukot pa man to. May... Wow, dukurin ka, tay ba? May kapanuktok. Hindi bang kumalang tingog? Sige lang. Pero, Buksan ko ang petanan na ka. tay, dali lang kayo. Nahadlok ako. Nadlo ko sa dihin. Iwan pag na makita tsura. Nadlo ka na. Duwag yung tingog yun, tay. Sige, tay. Sige, buksan ko ang petanan yung kilalawan ko na siya. Oo, tay. Sige. Buksi, tay. Kailan nga, buksan ko na ha. Hinay lang, tay, ba siya magsulod si Dogi, ha? Dumaguba, magtatahan to, tay ba? Pero, dumahadlok sa... Hapon. Ito, ay manin. Di ka nagalinto. Anong tuyo mo? Pwede ko makilala ang imo nga bata tiyo isang formal kaya agud nga mapangaliagan ko. Formal? Sige, formal ha. Sige. Tay, dira ka na. Malagi ako. Dito.
Pre, basi ko may babae na daw nga gwapa sa may kailan daw pisang bukid, pre. Sa may kubo na, pre. Ay, doon mo man ang bati-bati ko, pre. Eh, Bati ko may gwapa lang mo siya. adi, ano ni katuon ta, pre. Ang problema, galing may amay na siya na iso. Ah, so may bilang, may armas na. Di na armas mo, aring armas na ita ko na eh. Kita pa nalong sa masa. Kailan na? Sige, aring may kutsilyo, di gali o ah. Di na magi. Ang oras. Ayaw mo katawad, pre. Alas 10, sang gabi. Sige. Kay malibot ko yan, Ista. Oh, sige. Sige na ita karon. Kuya, bagok lang ko. Kita man yan. Sige, tulis lang ba? Kuya. Ako na, pre, ako na. Ako nagagad sa tindaw mo, sobra pa gina. Oh, hindi ko ako, hindi ko talaga, hindi kayo manakis. Kamulab. Nga nga naglakat yung bata ngaya tiyo yung hao. Hindi, ako dapat mangkos na sa imo. Uy. Nga ngari ka di sa balay. Hindi. Siyempre tiyo, ano ka tiyo, bugon nga Ano yun ka sa bata ko sa kamal? Oh, Amoy nagtuyo mo sa bata ko. oh yes, Tuyo mo, amoy na. yes. Galing ka na ang lagan siya tiyo yao. Ano tingin yung diferensya tiyo? May ano siya? May kumalo ko na nung aras mo naglagan siya. Oh, hindi. Kasi di mo niyo ako tiyo. Oh. Magkutong ko lang sa karon. Salamat kay tiyoy. Sige tiyoy, una ko tiyoy. Lakad na ko. O sige. Babay tiyoy. Halong. Tuod ka, pre. Gwapa to tuod, pre. Uy. Apaw. Nga, hindi pa ko mapati ano ko, bulag. Ay, kay bulag. Aking maupot ang mga bulag ko. Ano batian nila niya? Uy. Dumaano na ko, pre. Lang tawang balaw. Kaya dumaano na gito. Oh, ako gani, pre. Kapanginit ako, pre. Ate na. Tara. Pero hindi ka man yung kapanginit. Yan eh. Wala ako yung kapanginit. Kainit lang. Ay. Ang sadalong gani. Pre. Na nutaran mong tingog sa ito. Do ikaw, no? Kuya na guro kayo. Magkantong plasak ito ay. Wala kayo ng kape. Kape mix. Musdaping, ari na kita sa balay nila, oh. Sige. Aron ka ba ang kantantanan ng mga lak sa balay? Orong ka ba? Oo, aron ko ba na? Sige. Oo. Basta kasal ko. Sige. Sige. Bago pa makatalag yung balay. Ang balay. Ang balay. Aron, ang balay naman. Ang suka ninyo. Tay, anong himuon ko, tay? Magdalagan ka na. Sige! Nawag ko pulis, tay. Basta dalagan lang. Ate. Nahihigla ako. Oo, tay. Sita ninyo ba Kailangan matawag ko ng abiyan ko. Abiyan! Abiyan ko nga duwende. Ari ako! Sakot ko! Abiyan, nakapanghapon ka na? Iyak ako! Iyak ako! Puta ka!
tay. May nagkadto diri nga mga malain ng mga tao. Nga ko sa imo. Depende sa imo. Basta importante mabuligan mo ako. Pero ang solusyon ko sa imo. Ano? Himuon ko ikaw nga isang tanong. Hindi ka na makabalik nga tao, di ba? Wala na gina solusyon? Wala lagi. Pagkapagili ka na may isang tanong. Tugtog siya katapos. Hindi. Gusto ko nga may diyahan mo kung... Ate, sige, panong gusto. Mga laway mo to sila. Ate, gusto mo pili ka. Tanong o tawo. Wala ka nagitiban ang lahom nga mahimo? Wala lagi. Amo na lang ilang akot. Masarangan. Hindi. Pwede ka katawag sa mga upod mga duwende para mabuligan nila ako. Actually, nagpalit ko sa ila. Nagsasabat sa ila. Abi ko kung ikaw nagasabad sa ila. Anong himuon na ton? Handa ka na. Kaya na sila makadulog. Bata o. Ala, giubong isaw. Duwende, anong himuon na ton? Ready ka na, piyungang. Yung mata. Sige, piyungon ko na. Kamusta na yan ang ako nanak? Magwa ako ni sa garden. Grabe, hindi ko na doon pilog ba? Hindi. Ang ako nanak pala diri pero may tanom diri nga daw. Hindi man ko nanong itsura. Hindi. May nigang urog nga gamay. Ang butanoy na. Ang ako nanak. Di na nga ako nanak. Tay, Hindi. tay, Nabatian kong tingog sa ako nanak. mabatian mo bala ako, tay? Napatayin sa ara na. Napatayan ko tingog ko. Ako nanak. Anak, diin ka subong anak. Where na you? Ari na ako sa tubang mo, tay. Anak ka sa tubang ko, ano ka na ko? Anak ko, ay kanila gilubos. Pero nahimo ka tanong. Talugon gani. Magkaluluoy man ang anak ko. Tay, ako ini. May nagkatawag sa akon. Sino ka? Ako ini, tay. Ang anak mo. Anak, abi ko anay kung nahimo ka na nga tanom. Amoy ng damgo ko. Tay, damgo lang ina. Apang ang matuod. Wala ako nahimo nga tanom. Tay, ang tanom nga ina, among nagtabon sa ako nagut hindi nila ako makita. Kag hindi nila ako mahalitan. Pero ang matuod, tay, Ano, anak? nakita mo bala ang mga tanom nga ina sa palibot? Nagtamong tanong tanak. Sila ina, tay. Ang mga tao nga gusto kong tani nga maghalit sa aton. Gani, hindi ka na magibi. Nak, Maugdanay na kita. Kag kaya ko na nga pangapinan ang akong kaugalingon. Buligan ko ang anak mo. Salamat, Abihan. Hindi ko mabatas kay ibuon nga tanong ang imo anak. Tungod palangga ko siya. Salamat, Abihan. Palangga ko man ikaw. Salamat git sa imong pagbulig sa amon. salamat, Abyan. Anak Talina, masulot na kita sa balay. Wala pa kita katigang. Ha?